Yahan ang mga rason kung nganong maglagot nimo ang usa ka tawo. So nganong naay magdumot nimo, nganong naay maglagot sa imong dagway, maglagot sa imong pagkaikaw. Number one nga rason mga labs is inggit or kanang ginatawag na tog kasina. Nasina siya sa imuha kay naa kay quality nga dili niya kayang makabuot or naay naanimo nga wala sa iyaha. Ikaduha, dili siya gusto malabuan. In Tagalog, ayaw niyang malamangan. Dili siya gusto nga mas mulabaw ka sa iyaha. Na ayaw mo'y quality nga pareha mong duha, pero mas labaw ka. So, dili siya ganahan nga mulabaw ka niya. Ganahan siya nga siya pirming labaw. So, mo na nga, usap po na siya sa cause nga maglagot siya sa imuha. And lastly, ang ikatulo, gusto siya nga siya permi ang bida. Siya permi ang center of attraction. Di siya ganahan nga, naapay laing mas mubida pa sa iya, gusto niya siya ang star, di ba? So mo na nga dili gina malikayan nga siya maglagot gid siya nimo. Bisag unsa pa nimo kamaayo, once ang tawo nay kasina nimo, dili gyud kamaayo para sa iya. Mo na nga we cannot please everyone. So kung naay di ganahan nimo, then let it be. Kay ang importante ikaw sa imong kaugalingon, love nimo imong self, di ba? So mas maayo ng love na tutong kaugalingon, usa na to i-love ang ubang tawo. Ayaw hunahunaa ang maistorya sa ubang tawo, ayaw hunahunaa ang ilang pagtanaw nimo. Ang importante ikaw mismo si imong kaugalingon, kabalo ka nga tarong ka ug naa ka sa insakto.